Oh, pat. Okay. Okay. Dara ah. Kasi mo pataka na ka, dagab yung bangag. Isabwag na nataran. Dili ni sabag. Sumuyon pa na. Ah, dugay kay kana. Sa. Tuara manggod ang tayao. Upat ng ka buk na. Unsa di ka? Hala ka, dugay kay Okay. kamaman. Pilipagan ni ha. Asa? Sumuy dia. Di. Play. Rops, may load. Way load ay. Tikasan kay ka. Pataka man ka. Ah, way load ay. Tikasan kay ka, load daan ka. Ay, wala. Ako pa. Kakabalo. Be? Isuboy na na. Ay. Ye. Dara kong pamato ha. Lahi ha. Okay. Dara kong pamato. Igo na na ron. Tatawa. Ay. Ay go. Yuling sila ba? Apil ta. Apil ta. Kauban ta, double ba? Kabanay, double na. Apil ta. Dara do. Oh. Pilmi. Eh, pelme be? Ha? Pelme. Oh, kabanay. Oh. Kami oras kami. Okay, kami dua ni. Ha? Papilan man eh. Puloy. Puloy. Oh, pulo ni. Sikabot. Kadaghan ana oh. Pulo. O pagyat del lima. Lima, tag lima lang sa. Ha? Lima. Tag lima, oh. Lima man. Lima lang gani. Pulo gani, oh. Pulo gani oh. Lima. Mano. Ako mano pre. Ha? Ako na mano. Ay, isa rin mo mano. Oh, sure. Sige, isa rin mo mano ah. Ah, manlingin ane. Pero ako na. Dili na pre. Dili na, nagay bagles upan, di mo mulapas diha. Sige, mano. Oh, wala. Bagsak na, bagsak. Oh, sige. Kung mabagsak ka, kami kaya po una. Oh, wala. Layo na sige. Kita mo na sa to, pre. Ikaw lang? Oh, kita una pre. Okay, ro nga pre ha. Ay. Pre. Pre, para pre. Oops. Uy. Oops. Sumay na pre. Wala. Ay. Ay. Kapon sumay pre. Ay. Oops. Ay. Sumay na pre. Oh, na pre. Ah, isa alas. Ay. Kamu sabi ako sa una, pre ha? Pilipagan niya. Oh. Ay. Oh. Ka pre. Ikaw, pre. Ano ultira habo? Pilipagan, pre. Oh, wala. Kami na. Wala pre. Uy. Kami na. Kami na po. Kami. Sige. Nao natin ang tambog nila pre. Lagi na ro. Oops. Nga ba, dia. Ispugay gamay diha. Ispugay gamay ba? Oh, taon. Lah. Ayaw ah. Lang. Ay! Oops. Oy. Ay. Ayokol. Okay. Pilipagan ha, pilipagan. Ayo lang. Daghang pa pre oy. Wapo na, pre, kaya nagdikit yung mga Jolien, pre ba? Kapagan mo na. Kapagan na siya, pre. Ay! Oops. Wala, di mo na masumoy. Ay lang taon. Oh. Oops. Kana, pre, pagan na gina, pre. Ato diha. Ayo, pre, kana ako, kana. Napa Ano isa. pa isa? Oh, wala na. pre. Wala. Barbuha. Okay. Napa, wala na. Tara. Oh. Oops. Ako. Ikaw na pre, ako na. Mayo na. Eh. Dapat dia pre. Pag pilipagan ha, sabot yan na to na. Kailangan may go. Dire may go na. Oh, pagan, niliw kang isa. Dito ulo isa. Niliw ko eh. Deadball. Usman na akong tira oy. Ikaw pala mo to. Asa tong mato? Kwatong mato Asa yan pre. to mato? Saan na dito pre? Asa ko mato? Bro, narito. Dara. Be. Oh. Sige. Ya. Basta pilipagan yun ha. Sabot yan na to na. Okay. Wala. Nakaisa. Pilipagan. Libagan. Okay. Wala, kita na. Oh, yay! Kita na. Kita ni tarong na. Pili. Sinaron. Pre. Eh. Bida-bida ito pre. Sige lagi ni. Oops, wala pa.
Uy! Oh. Yay! Hop! Oh, Ay, oh, wala ka na. Wala na. Oh, ay! Ay, ay. Anak-anak yun. Ay, Oh, Hoy, tanaw. tanggaw na. ay, kasuga. Uy, wala ko ah. Ay, ay. Hop! Ay! Tando ka na isa, pre. Ako, pre. Ay, ay ka. Ay, ay ka. Last. At kasuga. Ay, yan na. Malag sumoy. Ay, ay, nang dikit ah. Maga na, pre. Tumagin, pre. Oh, wala nga, wala. Aga. Pre. Kaning dua, pre, oh, kaning dua, pre, kay layo. Aga. Aga na ron. Igo na. Oh, wala ipagan. Dawog. Ay, baga na. Na, dawog. Ah, pre. Kumunta, pre. Oh, follow. Pulo. Abot, eh. Asa man ang mga bataan nga, di ba? Di kasama na inyo. Kasama ninyo. Ay, ako. Ayaw ning layo. Ano ninyo ba? Ay, wala magkuan. Dawog. Ami ba? Ami tong pulo ba? Kasan kay mo eh. Ami ba? Laina po. Ami ba? Laina ninyo. Dawog ba? Dawog, hindi niya kasama ninyo. Ami na ba? Ami na kayo musikuan ba? Uy, ami ba?